Pari sa Cagayan de Oro namatay sa dengue. Komunidad giawag sa pagpugong sa nagadagang kaso sa dengue sa syudad. Si Edwin Castañeda sa detalye. Cagayan de Oro na alarma sa padayong pagsaka sa mga kaso sa dengue sa syudad. Base sa record sa Department of Health Northern Mindanao, nisaka sa 113% ang mga kaso sa dengue gikan Enero hangtod Setyembre 8 ning tuiga kung ikumpara sa susamang mga buwan sa miaging tuig. Niadtong Miyerkules lang ang mga parishioners sa San Antonio de Padua Church sa Nazareth nagsubo sa pagkamatay ni Reverend Father Raul Bangongon tungod sa dengue. Human sa halos pakigbisog sa kamatayon, gideklarar sa mga doktor sa Maria Reina Hospital nga nakabsan sa kinibuhi si Father Bangongon. Si Cagayan de Oro City Health Office Chief Dr. Fe Bongkas niauhag sa komunidad nga masaligunan pa ang kampanya sa pagpugong sa nagkadaghang kaso sa dengue sa syudad. Nanawagan sa si Bongkas sa mga health center sa matag barangay nga magbinantayon sa mga simptomas o kinahanglan mo report dayon sa City Health Office. Kini si Edwin Joseph Castañeda alang sa Sunstar Pilipinas.